Part 3 na ni karon. Siya ro di gyapon ko kasakay tarong ani. Pag moagi gyapon to kung gisakyan ron, gyapon ko mosakay ato basig hugaw na po kay motor. Kung sakay ng motora na, bahala na. Siya ro sa kadugay-dugay yun, part 3 na siya ra gyapon isa diri nag biyahe-biyahe aning bukid dire. Makasakay lang gyapon ko karon. 5 minutes later. Oh, Nakita na punta. ikaw na po. Pagka malas jud kay ko basta mo. Isa may di magkita na to aning nga dalan man eh. Siya ro Puti po niya. kagian. Siya ro po niya part 3 nagkaroon pa sa nang dugaye. Perminti ra ikaw kung magkitaan ka na mag kuan kog motor, magatang kog motor diri. Grabe po nang ikaw ra gyud isa diri nagturno ani. Kapila man kaingnan niya ako ra isa nagbiyahe dire. Ikan pa sinugdanan hantud karon ng motora mo ra gyapon. Di na pug kamo sakay kaya Gawa. di na pug kamo sakay kaya akong motor parte na pong hugawa. Di kung sakay ano hugaw kayo. Wala ka. Musakay man nang tako. Kasakyanon kay kog motor pero ang problema lang basig malaan tag uyab ba kay duha ra ta. Iko ganang kabalo kag mga tawo no nga inikita nimo nga sakay-sakay kag motor nga kamurang duha. Mingon dag uyab na sila. Asa ka na sila gikan basig nag date tapod na sila. Iko ganang gusto ako musakay kog motor na ako ikauban. Kung gusto nimo na ako'y pasahero daan before ka mo sakay. Oh, musakay ko ala basta na ako ikauban. Unsa may Malaysia na nga na masahero man kung pasahero man ka. Ay, kabalo man ka ng mga tawo no nga mga hugaw kay mga huna-huna. Abi palag kuan gikan tag nang laag nag uyab ta. Basta musakay ko basta na ako ikauban. Pangitag laing pasahero niya agi ako dire. Magulat ko. Wala ka di ay. Nara ko mangita sa kong pasahero. Musakay gani ko basta na ikauban. Wala nga nga lang. Mangita ka. Mangita ka pasahero nga wa tay laing pasahero. Na lagi na dagan lagi na. Kaya mo babaron. 6.5 hours later. Oh, wa ka kasakay. Wala pa kay nagpaabot gani ko no. Tara na natay kauban no. Saan bayhanan eh? Musakay na ko. O paya kung kakasakay na nakay kauban no tara. Tara. Muni. Pasakyan mo sa ko nga wala naman na lugar. Alam magdi ako nimo ibutang sa Pagtarong ragling ko dong. kuan. Darong daw. Bakal. Tarong daw. Pagtarong ling sakay ba? Gut na kayo di ko maigo. Ha? Gut kayo di ko maigo. Gut lagi kayo di ko sa kayo eh. Ganina bitaw nga ikaw ra unta isa di apog ka karon na nakoy pasayro di na pug ka mo sakay. Wala mo kita nagun sa puko kada ko no nya. Dapat imong kargahon ya karang payat. Masigo man gud daw. Dili lagi dili ko maigo. Maigo ko may sakit kay ng bakal dili ko eh. Di ko maigo ano di ko sa kayo eh. Sa may gusto day nimo. Dire ka o sabak ka. Di ko ganahag tangki. Pug ka mo sakay bana oy. Asa mo mumubot sa kaya na nga gut na kayo. Maigo pa man gud na og Dili ka o. lagi ko maigo lagi wala ka nang tanaw na ko dako kay ko ba. Di ko sakit kay naong. Ganina bitaw ikaw ra isa unta pasayro di pug Lain ka. ko kayo isaran. Lain ko kay ako ra isa di ko ganahan eh. Bana uroy ka na imong gibati dihag di ka Dapat kitong kasakay. payat-payat nga imong gikarga unsa mo na karga bukan dako ko kay lawas no. Igo ana di ko kayo. Bana kang bayana ka oy. Budlay nimo daan ko na. Akyo ka di ka. Tara tara tara. Ayaw. Asa mo sa kaya na? Oh bala ka asa ka di ka makaadto sa imong kuanan. Adtuan. Magulat na kung motor di ay nay mo agi. Magulat ka. Muagi na lang kung balik dire wa pa gyapon ka kasakay. Wa ka kabalo ako rin nagbiyahe dire. Na, tanaw na to kasakay ka. Ako rin gabiyahe dire. Ay lagi ko ibig. Gamay kayo. Di ko maigo. Di ko. Atay bitaw ka. Oh. Walang yapong kakasakay. Tara. Tara ba? Oh, luya na kay kadiya. Wala kay kakaon no. Udto na wa pa kay Di lagi dito. ko sakay basta ako ra isa dapat na agi karga isa. Uli bagbag mangguro kang bayana ka. Bukan ako po kayo. Sana ko pagkaigo dapat katong tama lang tong katong payat ba. Asa man ko lang ang mangita pa kog pasahero nga payat. Basta di ko sakay duha ra ta di ko ganahan. Pas mo na taning kalakihan eh. Tara na ba? Dili lagi ko. Sakit tani mo nga walay kauban dili ko sakay. Ganyan bitaw na ikaw bandi pug ka. Dako man po to di man ko maigo. Igo pa man unta nung kauin nimo. Alang maigo man ko anang bakal na sakit kay nang bakala na. Balo kang bati kay dalan ni diri dagko kay bato. Mamugos mo kag di mo sakay ang tao.
Di na po ka masakay, bahala ka eh. Ano sa kayo eh? Bahala ka. Gusto ko na ikauban. Nga makakita na po kung kauban ron, nga di na po ka masakay. Basta maigo ko, masakay ko. Ay, ikaw ka. Five minutes later. Uy, manggaan. Tara, nang kauban no? Usa man ang nisamot man nagkadako imong gikarga oy. Nisamot man nagkadako na imong gikarga oy. Lugi diri daw dong. Oh, na mas labaw na hinungon karon. Oh, ana na lang ako masakyan oh. Bahala ka. Apo, si kuan mo bahala kag di ka kabot sa imong giabtang atuang bayhana ka. Buka. Wala pud nga maigo pud ko unsa man si ganiya ko diri ba? Ay, ko magug ka diha. Ah, gamay ra lagi oh, ana ra. Mo da kay mura man mo mga higantig lawas mga bayhana. Mi. Sala ba na mo na managko mi? Sala na si mong motor kay gamay kay lingkuranan. Gamay kada ko ana pilian man yung ka. Oh, asal gamay di lagi ko. Adi ko. Bahala uroy ka. Gutom na kayo. Alipong na ko. Wa pagyapon ko kasakay kay way motor. Naay motor pero di ta maigo. Sa maning bukara ni nga. Apay motor isa ra ka buok. Pas mo kita ni. Ha. Bahala na eh. Magulat ko makasakay ra lagi ko. Makaabot ra ko sa mga adtuan. 5 minutes later. Tara. Siguro nang isigo ra ta. Unsa man pud imong gikarga po nga sa gabal mga dira. Uy, Lugod na ba? Lugod sa balay ba? Pang CR. kadako ba nang lugoda? Galayo ba rin mo gikuhaan? Wala ba to sa inyo ha? Ano daw si Jagag istorya daw? Kumusta kaya kasakay? Ay. Adi na lang ko eh. Kuwaon ko ni. Sige, kisingin na bi. Kuwaon ko ni. Dili balik ko lang ko niya. Grabe po ng lugura. Pagkadako po ng lugura. Uy, Bulingon kay nga. Uyo sa balay ba? Sa kadali lang ha. Ay, good na, good. Ay. Na, balikon lang ko niya. Tara. ay, kuan di ay. Tama di ay, nakaidum-dum na ko. Batik giday walay kauban mo sakay. Di lang ko mo sakay oy. Di ako na nagunahuna na kong tarong. Di na lang ko. Ako naman po, di na ko mudayon eh. Para ko pang bayhana ka. Bahala. Di na lang